Oh. So pagingon ni Papa, actually basic kay kung si Mana ron, ikatulo na ni siya nga funeral service nga akong giatinan. Atong niagi dito ko sa New Correlia, kagabi dito ko atong niaging gabi sa Panabo ug karon motong ningon sa Papa, anak, nanghangyo sila dito nga muwalik ka dito. At least makahatag puta sa hingtungdan mga kigsunan. Motong wa ko nagduduha. Bisag ibati na ko ang kapoy rin, pero kay kababata man ta. Dungan man ta din nag-sleeper game o Julin, nagtulok ba itong ship? Oh, dagan man tag mga kaagi din eh, matugid dictionary na matay. Isa Papa mo rin, hala. Ang tulo mga igsuon nga akong giwalihan, talipod, ang isa nga giwalihan ako sa Panabo, ang iyang gikamatian kay, tungod anak ni Digong Duterte. Sa sinabi na, nang high blood siya kay grabe man siya ka-pro. Karong kay gilitis biya karong si Digong ni aksyob saka iyang dugo karong wa na kabangon. Muna kamo mga asawa kung si mission mo sumbana yaw mo pa high blood. Malas mo mag-una mo. Mas maayo pa daw ang bana mag-una. Pero ako naging ang po ko nga ako bana magpugo. Pero sumala pa sa psychology, mas maayo ang bana mag-una kay ang asawa pagligog man niya yung bana, lisod na kay na mangitag asawa. Pero ang bana, mauna ang asawa. Kamu na lang sumpay. Pero ako nalipay ko, akong Papa, naasan ko kung amans kanuna yung panabang. Oh, basta. Narana sa diya. Oh, wala pag yun na siya nangita karon mga kaigsunan. Kaya ako sa ginaingnan, pag ninyo na pa, kay wag nyo kay kadulog init kagabi, way mo pik-pik, wala. Di na namo na mahatag. Wangtod karon akong Papa, di pa manggid siya. Siguro na-exempted akong Papa. Pero kasagara sa mga lalaki, basta gani ang asawa mauna, layong retweet. Muna kamo mga asawa, pag-exercise yun mo dito sa sityon. Kasagara na kang nakita dito na nag-exercise, mga bana. Pero akong di pangutana. Anong ba-exercise ng mudrikon? Ayaw. Kay guwapa kay kong asawa. Hala, guwapa kang asawa di ay mag-exercise ang bana. So, wako ko nagingon nga ang bana mo mag-exercise, pangit na asawa. Pero kamo nila isabutan na. Di na. Kaya ako, na-exercise naman yung pukuron. At tumiyagi, dito pa itong ilang reflex tong bato-bato. Sakit kayo, perting lamia mag-igsunan. Kaya nga naman, kadatan-aw na kus batong murag namin na sa wasawa. Lamia mag-marcha-marcha na ninyo. Hinugmawa, nagyan atong gugma sa atong asawa. Mga bana, kumusta mga inyong gugma sa inyong asawa? Nabaroy meaning na nag-uso sa Facebook ba? Ang meaning daw sa asawa, kung sa'y meaning sa asawa? Ayaw sa muka aron walay away. Muna na yung meaning sa asawa. Pag-training na ko o pulis, kay nahimo ko mga kaigsunan o tigtambag sa pulis, akong ginatabagan si 30 anyos. Tigtambag, kung anong ako may gipili niyo sa pasor. Naamang ko kay pangutok nga among nakita nga makatabang. Dili day basyana ng edad, no? Kaya na may pangidaron nga hangtod ron, gikan tas pagabatan no ng turong gaya po ko. Diba, kamanday mo? Ayaw lagi na. Ayaw. Wala gihapon. Dito na may, seminar na may, ang gitapik magkaigsunan asawa. Bukan, perminti gini malapit pa ng asawa, no? Kamong mga bana, minaw na ko dito, kung sa may ingon ani ni Sir Bay. Naay balaod sa kalibutan, may tungod na ning bawsi. Yung saan nang bawsi? Violence against women and children. Explain siya. Kusiyon nga niya ni mo imong asawa, mudagan nga ni sa woman's desk, magduyan-duyan ka diha, anytime na ipatrol mo agi, wa na kay dadang istorya, preso ka. Kuyawan ako, kusiyon, singkahan, kay dagan mag-emotional abuse, na sexual abuse, uruban pa. Nahinangutan na isa kakagawa, din sa, Sir, wala pa good by na discover na balaod sa lalaki, kay naman po yung lalaki nga nanghubog ng now. Kaya ang babaeng nasawa, boxer man. Gikan mo Thailand, branded.
Lingo-lingo in taon ang officer sa pulis. Nagingon-ingon, lingo-lingo, may igsuna na yun siya. Na! Excited kay ko, kini. Murag na atay bawo sa higamay. Kung sa may balaod na mo anak sir, o ang among asawa, sumbagon ni, kuto-kutohon, sagpaon, manghubag ang mga murag ipak ng mga pukitan. Kung sa may pwede na mong ikaso, na ay pwede ikaso. Kung sa nagkaso, you have the right to remain silent. So, bisa kung manghubag ni sir, anak na lang din ka doon. E bisan pag muyaw-yaw ka dito sa pulis, sir, bibigyan ko sa kong asawa. Tubagon ka sa pulis, uli paghusay mo. Pero asawa, sir, gisikmahan ko, asa imong bana. Patrol na. Ingon itong isa, kaayahay sa mga asawa. Kaayahay. Ang bana, pwede yun daw nag-aga. Pero sultian ka mo makiksunan, bisan pag ang balaod sa kalibutan nagmatter, may tungod na ning balaura, pag abot sa kamatayon, wagyo. Nagabantay mo ikson, nganong ang patay, inig, mamatay, ilatag siya, flat? Nganong flat siya mga kaigsunan? Na ako'y nakita nga rason, kay inig di ay isulod na taglingon, bisan pag-unsa di mo kailado sa kalibutan, everything is fair. Nganong fair man? You are dead. Usukan, tagulit patay. Sa diyang na-discover ni Marcos ang dagang bulawan, di ba? Sa history. Unsay kwan sa history. Nga si Marcos ang pinakadato nga presidente sa Pilipinas. Sa diyang namatay siya, asa iyang wealth? Namatay si Kobe Bryant, ilado kay nga basketball player, asa iyang kwarta. Hangtod karon na free sa bangko, di pwedeng mukuha iyang asawa, di pwedeng mukuha ang iyang bata, kay nagbuwag day siya. Kabalo mo pilay na likom ni Kobe Bryant sa iyang pagbasketball, nga nangabali na iyang matiil, mo ganin ang karon nagkain ko alam, magbasketball player ko, basig napay puruhan. Gamay na kaayo ang nalikom niya sa tibuok karir ni Kobe Bryant, ang iyang nalikom nga kwarta nga naa karon sa bangko, $25 billion. Sa umay mo pa gasto, karon di mo na pwede makuha. Nantog nga dili si Kobe Bryant ang signature sa cheque. Saan pa man ang pag-signature? Sayang, munang kamo nga dagang kay kwarta sa bangko, bigluha na nga. Pang tagai ang taga-India. Apila ko. Iyayon na nga. Nen? Mura lang uban, bahala ka diha. Pagpriya sa itong istorya mga kaigsunan sa ka-church. Ingon ang usa ka membro sa church, Pastor. Grabe man itong mga membro, 50 maning dalawa, Pastor. Di man dyan manghatag. Ingon ang pastor, sige lang. Sulay kong panawagan, pastor. Mag-igsunan, ang atong simbahan, tulo na. Unya ang atot, wala na, kay suwan subagyo, na. Likom mo kwarta mag-igsunan, pag likom sa kwarta, 1.5 rin likom. Di kapalit og sim, pila ka mo. Pagkasunod nilang simba, nai-elektrisyan ng utana siya. Pastor, kung sa'y problema ninyo din sa church, wag yung sa ningon, atop, ang ingon ang pastor nga, ang problema na muna si church, ang among mga membro, di ka balumumatag. Di ka balumutabang. Sa asayon na kayo na, electrician man ko, tibuok nga lingkuranan sa simbahan, butangan tanag kurinti. Ako'y bahala. Pag ingon ni mo nga kinsa tong mutindog, kung di ka rin sila mutindog, akong iyon, sakit man na sa lubot, bubarog sila. Saad na. Sige, sabot Yan na pastor, sige, sunod, simba. Simba na. Mga kaigsunan, di na ko mangayo ninyo, kay nakita yun sa Ginoo nga daghan kay mong kwarta, pero gamay kay nalikom na itong niaging simba. 1.5 lang, pintura pa lang, wala pobre, di takapwanan niya itong simbahan. Pero karon sa tanan na gustong mutindog, nagpamatuod na mutabang sa simbahan, gion sa electrician, ang ubar ko day. Thank you, sister. Mana ayaw na sister, gitawag ka sa Ginoo. Tingnan na kung pikas kay ikaw ano raw lang may kay paminaw, pugad pa kulog. Naagin bang gahi, pastugas.
Di volume na po na, gahi na mag-uta. Tingog na po na. Hurot tanan. Taod mga kaigsunan. Dagan na kayo, pilay imo. Ako ba sa? Buhin ko na pagkabalik. Ako, 1,000 o, sige mo lang. Basta kay hastang lipahay ang taon mga igsunan. Kay dagan na sa gikuan. Nituyok ang pastor igsuon, naitulog ka buok namatay sa lingkuranan. Ngunit ug mayo. Patay. Nagbiling sila note ditong tulo, gipirmahan pag yun. Bahalag mga matay, di yun ni manghatag. Patay. Ang punto ba, kabantay mo sa kamatayon? Ako nagkampo, si Kuya, may punto na tuwa na ba? Ayaw mo pagulat, igsoon nga mga matay pa mo, ayaw mo mingon nga, ang silingan yung mingon, buutan kay ka. Usay, buwi ka. Sabi na yung silingan niya. Diba, kusgon pa yun, luwi kayong silingan. Sabi yung silingan na, huwag yun nang invite. Muta, gadugo pa ito eh. Nga, kumanagkaan! Napanos na ayaw na natuyatan. Ayaw pagpakamatay sa imong pagkatawanon because when you die, what will you do? Kisa may musulti, alangan, lain po di ka musulti sa imong kagalan. Uy, ako'y pinakabutan. That's a lie. Ang pinaka-the best nga ikaw ingnan nga butan ka na imong silingan mo yun. Kabalo ka, nalipay ko na nasilingan tika. Kay kung wa pa, pas mo ko. Ngayon mong silingan diya sa kumbugan. Balay na mo, dako kay mong balay diya. Pangadto mo dito. Actually, nanakoy beach dito sa akong balay. Pero ipadeliver pa ang dagat, naguna ng bumbong. Ato dito rin, dito mo pag-relax. Human ang lubong, nanay dito. Magdala lang mo gago sa beach dahil. Oh, di mo, andit na dito yung underground water na ko. Luyo sa septic tank. Hasta nilutan ay, ma-relax ka. Ingot akong silingan. Among giarkilahan, nalipay ba ka? Nalipay ba ka nga nasilingan minimo? Ang tubag sa among silingan, amot binuang ko sa salamat kay ko pastor nga nanagi kay isa na to katuig ang iyang balay nga way tao. Sa nalipay mi pastor nga nasilingan kay ang among lote morning dalan. First lot, second lot, third lot, fourth lot, way lot. Lasang na. Wak-wak na narito. Aman ni second lot, nalipay kay ko pastor kay ang nagsulti nasa third lot. Naman, ganun nalipay man ka nagsilingan ta. At least pastor og nay kawatan kamoy mauna. Ay ko. At least nga magkakita sila ay maray tao rin unahon tarig kawat. Ay nang nasloy. Purampun ko makaigsunan, how good we are. Are we good because we feel good or we are good because others feel our goodness? Bot si Kuya, karon maminaw man tag tribute sa mga anak. Unsa siya nga klase nga amahan. Unsa siya nga klase nga igsuon. Kabalo makaigsunan buhi pa mangyud ko. Pero karon kamo day, gikabuhi mo. Pero di naman mo maningog. Maningog mo diya, ilain ra bining gabi nga mangiuntag may gabi nga way mo tubag, wakwak ra ba daw? May gabi. Ay, dagan pagtaos area. Oh, kita sa itong kinabuhi makaigsunan. Kung sa may feeling na to nga ikaw maayo kay ka according to your own eyes, or others may say because when you die, kabalo mo kanusa lang nimo may bawan ang nimo kinabuhi mo kusan. Pagbalik sa Ginoo kay may bawan nimo ang tao kinsay tinuod when you die. And I want to tell you, when you die, there are also alive. Kung nakakubitaw, naman ko yung mga amigo ni Rebels, Erwin, dagan kay kong mga amigo. Dagan kay kong gipangwalian, ako yung giwalian, matigsunan, dughanag tapuin. Di ba namatay sa lida sa una boards nga, flame obrika, ikawalong dragon, naaday sa iya ang ikanuibig. Uwa na si Bella. Nasa yung ikanuibig ay dugay na kong pangita, high school pa tato ng ngita sa ikanuibig. Naaraday siya. Tugkakiktato. Sa wapas siya namatay mga kaigsunan, grabe, namang ginayong mauning mga tao sa kilibutan, no? Nakabantay mo sa batasan sa tao sa kilibutan. Basta buhi pag gani magkigsunan, ang pagtamay, ang pag-iro, pagkamatay, bumutan kay ni. Hasta buta na. Nung katumuhi ka, may kamuliksan. Kasipat ng bata ka. Nakabantay ko. Oh!
Ala, istorya. Akong gingnan, grabe man, adik mo putong bata, agad adik. Pagkamatay niya mga kaigsunan, ingon dayon ang mga tao nga, nalipay niyo ko, nga ako siyang namigo, nang gawas ng mga maayo. Muna nga ako isulti sa inyo, kamo mga mag-asawa, kaysa mag-asawa dre, asa mga asawa dre, restaurant, mga asawa, ay puros din mo dalaga, pag sure. Ay puros dalaga, di ka kudridong. I know your thoughts. Puros mo dalaga. Kaysa mga bana rin eh, di ba? Mga bana, kinsa may kanunay makadungog og tingkyo, imong barkada, imong asawa. Usalig, mamatay ang atong asawa, mamatay ang bana. Love ka kadong! Love ka kaday! Patay! Munang ako, nako'y bagong wali sa akong YouTube. Amo, kung nabay taga-area nag-subscribe, namang ko YouTube channel, 11,000 subscribers na ko. Nindot kayo, kaya ang gatanaw, 500 ra. Sunod lagi, magugulong yung mga anak ko dito. Yung mga tao mga basta anak na lang yung lugar. Pero ginoo rin eh. Ala. Di na. Ako gibutan dito sa wali nga. Samtang napay panahon, gaksa ng imong bana, ayaw si kumpare. Amen. Murag laing magtubag sa bae. Ikaw nga bana, gaksa na imong asawa. Ikaw nga asawa, gaksa na imong bana. Ikaw nga ginikanan, gaksa ng imong mga anak. Kay wa may laing panahon nga imong ibalik panahon nga isulod silang lumon. Ano ba isulti sa inyo? And I do believe na si Kuya, wa ni siya nagmahay mga kaigsunan, nga niabot na siya sa punto siguro sa katapusan ng ginawa, na kaingon siya, I'm so thankful nga niabot kong 68, nga nung nagpasalamat siya, dili sa edad, kay na-feel niya siya nga sawag siya mga anak, nga diigog ma siya. How about us? Muna ako, matag karon ug niya gakso na ko akong asawa, matag karon ug niya gakso na ko akong manak, mga anak gaksa inyong ginikanan, di kay magsige mo sopa, sige man, sige panugo, sa mga ganan yung sopa. Ikaw yung nagbakban mo, pagpago mga tilas. Nga, pero mamatay yung mama. But very nonsense. When a person is alive, we keep on hating them. Sige kag kasuko sa imong bana, sige kag kasuko sa imong asawa, sige kag kasuko sa imong anak, anak nagto sa bana, but one day dahil, nganong hilat man ka? Nasuko magkaka, di mo na ginumbrag, illogical kayo. Sige kag kalagot karon kay gikuha sa Ginoo ka. Ibalik. Asa mo? Di tagaan ginawa sa Dios nga nakamata bisag high blood na, arthritis na, apan sutian ta kamo, bana na nimo, asawa na nimo, anak na nimo. Don't waste your time. Time is running short. Ay mo katingala ba siguro mura manig si Duterte? Yes! Huwag mong subukan. Matitira buhay mo dyan. Ayaw. Kaya ang balang kasulatan nagsulti, Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 1, there is a time for everything. Ipagpaliban nyo na yan, mga kaigsunan. Life will be more amazing when you get older, you feel the love in your home. Amen? Lami ba kayo mawad-an taginhawa? Nga inigpi yung nato nakabaluta nga nasatisfied tas gugma dili kwarta. Mga igsoon, moabot ang panahon mamatay ka, ayaw yun ayaw po, mong raming mabugaw. Ibang yun ito mabalang. Di ba? Siyang kultata. Ano ninyo? Katulad akong gikuan, Duterte, na-trigger ang high blood clot diretso, gioperahan. Wala. Akong tatay, mama sa akong mama, brown out tayo ganyan, di ang matay sa balay. Anak-anak naman siya. Brown out man, karugay na, sabdan yung tingil ni Miloy. Pagkata, bag dito. Wala na. Isunod siya na. Diba? Muna ibingon nga, naiuban, mga kaigsunan nga mapuspon ang atong kamatayon. Kaya nga akong igagaw, gidasmagan sa thriller, ang iyang sapinan kay pick up nga blue, naipit din siya, buhi karon akong igagaw. Pero ang pangutan na mga panahon nga napuspon na itong kamatayon, nagsakit ka, nakagawas sa hospital. Pero ang pangutan na, sa dulang napuspon, kung saan may gihimo nimo, ibalik ba ka sa Ginoo o ibalik ka sa kalibutan?
Oh, nagpasalamat dito. Gigasyahan sa Ginoo. Pagbalik, asa naman po ka pa doon? Wa gyapon sa sawa, wa gyapon sa bana, wa gyapon sa mga anak. Igsoon akong ipasabot ta ninyo, when you die, no more time. Mamatay ka, iya pagka mo itong simbahan. Mamatay ka, iya pagka mo basag Biblia. Mamatay ka, iya pagka magpasaylo. Wala na. Zero mafiksyunan. Muna ako isulti ka ninyo, sa buhi pa mo, let others feel that you are good, not yourself. Ayaw din mo itong imperno mga kaigsunan. Amen? Ang lain naman mong pinanawan. Nabukal ng pan-brain. Usa man, mamainit siya ta. Balik na ko niya. Huwag mong pananaw na ako mamuro na may pupipos rin mo. Ito dito. Iyag-hayag. Ngano di man mo, ngano musulti kung ayaw mo itong imperno? Niya, napo istorya din sa tinuod pero magkakuha tag lesson. Ayaw sa katao mga kaigsunan, hapit na mo man. Ayaw na rin. Ano man agad. Kato din. Paningot gani ko din mo. Ayaw kay panuhuton tanak. Na isa ka batan-on nga grabe na gani ang hubog, sigarilyo, bisyo. Sorry ha, sa tanan mga nabisyo din eh. Good luck. Bro, interno. Pag impirno niya, ingon siya sa caretaker. Napa ba ko room diha? Ingon ang caretaker, ay sorry kayo doon, kay dagang pig na impirno sa area. Patay delikado. Balik lang mo ba? Balik dito siya. Caretaker, naanap ako pwesto diha? Ingon din siya, ay puno ra gyapon, kay dagang gyapon sa Tagum City. Balik kog malas, kaya kung tanaw, basig na bakante. Pagbalik niya sa katulong adlaw mga igalang mga kaigsunan, ang nahitabo ningon ng caretaker, ay naka-remember na ko doon. Naapa di ay tulo karon, pili ilamig asa ka mosulod. Sa kana ay salamat impirno man siya. Di nangita pud siya Big 8 hotel nga style. Katong ang buga aircon ang ngalan pero impirno ang labas ba. Igang. Sa ato tadi, first room, abriha na din. Pag abri pag tanaw niya dito ang mga impirno naglupad-lupad man. Di naman landing. Sige naglupad. Ingon siya, adik ko, forever kung maglupad-lupad, wala landing-landing. Sige, lupad-lupad, yun, nanasangit. Di ko, anak. Sir, di makita. Basta kaya ko ipasabot mo, tulora ni ka room. Ikaduha nga room, makisunan, pag abri sa caretaker. Uy, ang tanang tao naglakaw. Pero ang ilang gigamit kamot, nagtuan. Na ko siya, binuang maningin mo caretaker. Forever ko magtuwad-tuwad, high blood, prabakudaan. Na magtuwad-tuwad ko. Ay, sa adik ko kagaya na eh. Ari po, siratan ako niya, saratan po. Kani doon, last na gid eh. Humana ni, wala dyo kayo na, ambot, kung kasa na po nito. Sa pag-open niya mga kaigsunan, ay dito na. Punog tayo. Di nga lang tayo, hugaw, punog. Pero dito sa hugaw na yung mga ulong ni Ginaw. Nagkapi-kapi. Kapi-kapi mga ulong na Ginaw. Ingon siya, kini mo impirno. Iyan kayo, birira ko caretaker. Kay bahalag ma-impirno ko, naglubog ko sa hugaw sa tao, ang importante, gakapi ko pirme. Forever kapi, di ka katulog. Sure na dyan ka. Sure! Ambak siya dito. Pag-ambak, saon sa hugaw, tiglo mang ulo, gawas. Ingon siya, coffee please! Order siya coffee. Inom-inom po siya. Tingong bitaw nagkalik. Ring! Ingon din siya, kung sa to? Ingon itong kwan. Mana? Ring! Kung saan mana? Actually, ang imong nakita na ganiha, coffee break. So, humana ni Ron, tiglong ta. Di na kamintag. Ang punto nga akong ipasanto before kumuin. Igsoon, ayaw mo at itong impirno, wala may dito. Wala kay kapilian kayo dito. Wala gid mga kaigsunan. Kini nga itong mga pamatasan o sa mo ni mo dala sa impirno. When you die, no more time to change. So, tiyan ka mo.
inigbalik sa Ginoo, dili na kaniya bag-uhon sa batasan. Ang iyang i-transform sa imuha, mao ang imong pisikal. Muna, pastor, kanus ang manday ta magbago? Karon ka magbuutan. Karon mo na pasayloon na mataong imong gidumtan nga magsige pag kita gingo over my dead body. Gikan man ang Sharon. Kana bitaw, you're trying hard, copycat. Nes kape. Bitaw namo bitaw batasan nga isog. Dili, ano? Igsoon si Ginoong Hesus ang awit kagingon, his life for mine. Si Ginoong Hesus minaog diri sa kalibutan, gisagpa, giluwaan, pero wa niya gikwenta kay ang iya ngando nga ang taga-area kamong tanan before ta mga matay makigsunan. There is only one hope that we can hold on, and that is the name Jesus Christ. Amen. Sa Quezon family, we do believe in Christ's second coming. We don't know what was the last connection he had to the Father. Unang akong insulti sa Quezon family, he is in the hands of God. Prepare your family to meet your God. Magkaigsunan na ko din sa area. Pasig matingala mo la kuyawan na manulti ni Remo, no? Yung nani siya sa una, yung nani, tungod na siya sa grasya o gahom si Ginoo. Amen? Walay tao sa kalibutan nga mubayad nga madelay ang kamatay. Hutdon pa na nimo tanang kwarta, no one can stop getting older. Di ba naman ikanta? Kasi natawag rin batang 90s, be? Hansat mo, tiguan na lagi ka, paninood mo. Rin, tugan na mo, be. Ikaw rin, tugan din. Diba? Naman ikanta sa, ganang kikwa, the leader of the band is tired, and his eyes are growing old, but his blood runs to my instrument, and this song is in my soul. Diba? Maayo kay sa gitar, pero tiguang naman. Sa una, may man kay ka manglaba. Dalaga pa ka, may kay manlaba. Ade! Karoon na minyo na. Ade na yung kwarta, pagpalaba. Diba? Tama ba ko na? Sige, yun na trabahuso. Grabe na itong trabahuso na. Pero kung magpasahon ta, kita mga lalaki, mga bugay kong lalaki, kusdan pa to. Ay, niya, di nalagay ko na. Walay tao sa kalibutan nga magkatiguang magkakusdan. Wala. Mga kaigsunan. Pero na ay taong gakatiguang gakalipay tungod kay nakikauban sa Ginoo. Mga igsoon, I want to promote to all of you Jesus. Not your work, not your husband, not your children, not your wife, not your family. I want to promote Jesus. Bring Jesus in your home and you will feel heaven. And remember, all the dead in Christ will go to heaven. See you when Christ will come. Nakitang tanan magkita. For me to live is Christ, and to die is gain. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan mga kaigsunan.